papak ni mo diha ron o sa may gilanlan ni mo diha ron. Nag-isaw ba ka? Nagpastil ba ka? Nagginanggang ba ka diha? Nagpinaypay? Banana Q? Barbecue? Or puro ra aso ang imong gikaon? Idol, para sa imong greetings and messages, text and Billy sa 0939-299-2111, 0939-299-2111. Sa ito mga tinderos ug tinderas, iya sa ilang mga karinderya, sa ilang mga kananan, sa ilang mga pwesto, sa mga naka-IFM niya karon, pinapod sa mga taga-Bangkinoan Public Market, ang ato mga tinderos ug tinderas niya. Ito ang mga manong Hold up. Lalo na
Lahat ng pagiging salita.